Maayong adlaw kaninyong tanan, ilabi na sa mga Kristohanong katilingban nga nagsugod na sa pagpamalandong sa paghandom ningha panahon sa Kwaresma. Sa atong pagpahigayon ning maong Semana Santa, ako manghinaot nga kitang tanan makakaplag og igong kahupayan sa atong tagsa-tagsa nga kagalingon og dugang kusog sa pagpadayong pagtampo sa atong panaghiusa. Naglaom ako nga magpadayon kitang magbansay sa usa ka kinabuhing adunay kaluoy, pagpaubos ug sa pagkamanggihatagon sa usag-usa. Sama sa ehemplo kag gipakita kanato sa atong labang makakagahom. Magtinagbagayan kita alang sa padayong kalambuan sa atong pinanggang lalawigan sa Lanao del Norte. Sa makausa pa sa akong mga minahal sa kinabuhi, mga Kristiyano nga nag-obserbar sa Kwaresma ug sa tanan nga mga katawhan sa atong lalawigan sa kabulahan ug makahuluganon nga panahon sa Kwaresma kaninyong tanan.